Mo na ni karni biti oh. Sure, kati ako ana ni? Oo, kay daghan kay ko karni gab nakuha gabi eh. Ah, di ay. Salamat ti ha. Himala, kay gitagaan ko karon na ti Petra. Si Biti man oh. Biti! Lucio? Paabuta ako Biti. Asa man kanto? Oy, Lucio! Sayo ba ni mo naglaroy-laroy? Unsa man imong dala Biti? Ay, kini, karne. Lamian ay. Ato na sugbaon. Subahon? Oh. Ah, Sige, sige ako'y bahala sa uling. o sige, sige. Unya, wala man tay kanon. Sus, ako na'y bahala ni pag magkuha na to kanon. O sige, sige. Ay, kini, dahangay kanon. Kaliro na akong dating kay para. Sure, Jud. Presko na kayo ko kay human akong ligo, human na pa jud kong ilis, ang kulang na lang pagpanudlay. Karon, ready na ko mulaag, maadto ko didto. Kay makigdula ko ni Dudong Pawex, ni Lucio og ni Biti. Kani, hapit na mo baga. Lami kay ni ron. Nga maabot man turon si Biti. Magdala man tong kanon. Perting lami sa kaon ani ron. Oy, biti. Usa man ka nagdagan-dagan naglalaki ka kalero. Ay, nagkuha ko kanon sa balay ba kay nagsugba magod ni Lucio og karne. Nagsugba mo karni? Oo. Yati, papila ko na bi. Nya, gusto ka mo kaon ni karne. Ay, mutabang gani kong sugba no. Nya asa man mo dapit ang sugba di. Dito, Ah, dito. Oh, tara. Lucio! Oh, tara, nana ko'y kanon. Tara. Nya, usugba na nimo? Mura ka lagi kay Oh, muna kong ingon dito pa. Ako'y pay kay. Mo apel bi akong kaon ani. Sige. Ah, iandan na nadaan diyan kuan. Na, kuan man ka na plato. Tama bitaw Biti. Ang mayo ani, ikaw na lang pay kay magkuha ko og kining kuan kanang dahon saging. May. Sige. Bulong pay tirada, dong pawis ba sige na. Uy, unsa man na nag-aso-aso dira? Uy, hala! Si Lucio og si Biti! Unsa kay tirada anang duha ay? Ay, muduol na lang ko kay para makabalo ko kung unsa na ilang gibuhat. Taka na sugbaan ng Lucio. Gani. Sige. Unsa na ilang gibuhat diha? Hala! Magsugba may karne. Magsugba mo og karne! Oh. Hala, asa mo gikan ana duha? Parte pa jung daghana. Si Biti man nagdala ani. Biti, asa man ini mo gikan? Ay, kana. Gihatag man gud atong babae gitong tiguwa nga nagpuyo sa balay nga karaan. Ha? Kanang tigulang diha nga nagpuyo anang balay nga karaan. Apod, uy, pastila nimo. Nganong imo man ang gidawat? Ano man day Maria? Wa day mo kabalo duha nga kanang tiguwa nga istorya-istorya diri sa atong mga silingan. Baniog kaayo na. Nga wak-wak daw na. Ha? Tinuod ka, Maria? Tinuod kaayo. Sus, may ganit na abdan ta mo. Tama lagi si Maria lagi. Ay, Dudong Pawex. Oh, nakakuha na kong dahon no. Sabi. Dudong Pawex. Pastilan. Diskwido man din atong sugba-sugba karon. Wala jud tay mahimo dudong Pawex. Diskuhidog yun. Manong diskwido man na. Baga na kayo, ato na ning isugba. Ah, dili namin Dudong Pawex oy. Kay nay istorya si Maria about aning naghatag sa karne. Na, may gan abtan mi ni Maria dudong Pawex. Eh kung wala pa, kikikikik ng tamong tulo. Asa man din mo ni gikan ni karne di ay na. Nganong makaistorya man si Maria anang anak. Dudong Pawex, kani daw ang karnihan ni. Kanang tiguang da ang naghatag ani kanang nagpuyo da sa karaang balay ba? Mao bitaw ni naghatag dudong Pawex. Ya bete. Lucio. Usaon man nato ni ron. Ato na lang ning ilabay. Ilabay na lang jud na Dudong Pawex. Mao na lang jud na atong buhaton. Ako na lang bahala glabay ani Lucio. Bete. Ako ning ilabay sa sapa. May pa. Ikaw na'y bahala na dudong Pawex. Ya tara na. Tara. Oy, time sa! Dudong Pawex, ako na lang bahala labay anabi. Kay ako na lang na ipakaon sa mong iro, sayang pod. Bahala kang among iro mo makiki. Tama oh. Ah, sige, ikaw na bahala na. Imong kaldero biti oh. Sige, ano Palihog na lang po ko. Ikaw lang po talo nga lang kuan Maria. O sige, ako na bahala na. O sige, bye-bye.
Ila jud na akong tulo. Ako ni isog babi, ako rin taon ani ron. May gani ba naabtan ta ni Maria atong pagsugba-sugba nato dito. Eh kung wala, sus! Kikik jud tang tulo.